Ingabot kog bara. Ingabot kog bara jud guys. Kay kaning maritis ta kaayo. Lot an awar gud ninyo ilang dag. Walang tawag guys. Tawag ninyo kung unsa ilang daplin diri sa dagat. Nao. Oh. Dagan kay plastic, dagan kayong kahoy. Dagan kayong kuan mga mineral bottle. Tara oy. Ito pag dito oh. Wala pa kadunggo. Isakayan na lang nila. Mga pag-plastic diri, isa kasako dali ra kayo. Kun-un. Atuon na to ang suba guys. Atong atuon. Lagana po nato ani oy. Atuon na to ang suba. Dagan kay sila diri kuan bisan pag dala kag 5 kasako nga plastic diri. So atuon na to ang bara guys. Ang bara nga bridge. Bara bridge ba siya? No? Nanata karon sa bara guys. Sarata diri sa bridge. Kusog gid kay baha oh. Tanawang color guys. Muna kung unsay color diri mao poy color sa dagat. Oh? So kay baha guys, oh. Tanawa nagtapok tagari sila og kuan. Nangalipi. May nato atong lili. Tanawa guys, oh. Wala sila og lupi. Na. Lupi. Tanawa ni pagkuan kuya. Gihana po ni mo ya oy. Oo. Tanawa ra ninyo guys oh. Ingon ani gid ang color sa dagat. Pareha na color sa baha. Oo. Gani. Hadlok kayo maliluyok pa no. Ano si hadlok sa Muamba ka na, mo nang matuyokon ka na. Nakuha gid ay. Ay, dili di ay. Man, patay sulod ka pa niya, unsa man na? Ah, wala dai sagpot. Lagi. So mo ni ang kahimtang diri karon sa kuan guys, diri sa Plaridel, diri sa kuan. Sa Bara Bridge. Saan ni Bara Kauswagan Bridge?